Hello mga bay. Mudong mi atong sapa kay manguha mi og pako gulay. Karon ra jud ko naka gawas sa dugay ng lockdown. Karon patawon. Naka tan-aw aning naunsa na ang dagan sa panahon. Ayaw ko mga kauban oh. Mga ita na. Dapat dili na maita kay kanang nakulong man sa bahay di maputi na jud. Putig kalimutaw. Di anig diskuhan? Oh, okay na. Ura mag basketball court ani oh. Na. Gamay ra pud mo injong ko ananan ani diskuhanan. Sasaran. Ha? Unya kay nakuha na naman na kuha na magjuta ani. Pastilan. Dong mi atong asa ni dapita mi mapunta ani. Dong mi suba. Uy daghan nag lubi oh. Manong wa naman ni lugi ba je? Dato tagija. O niya pa dyan marang. Diyan mo may bunga. Ay putot pa di ay oh. Intawon. Oh. Na oh. Mo na marang. Na. Kami musulong mi sa suba kay intawon wa na may gulayon adto oy. Intawon po. Kaluoy sa kabos. Na may ayuda gikan sa gobyerno. Tuagi gikurap siguro. Para sa gobernador ba? Ambot asa na. Hala. Muha na lang ng pako. Oo. Unsaan pagluto pako ba je? Pwede adobohon, pwede tunuan. Isa ko lang ng mga dito kalabasa, sagulag pako tunuan. Oh. Sagulag karne, gisahon, adobohon ba? Sa una nakakaon kog pako sa kuan pa. Sardinas. Sa Davao. Oh. Kalamian lagi kaayo kana bitong nga tunuan. Sus Ginoo makamahay. Sagulag sardinas. Oh. Ning santol ani dai bunga na oh. Wala may mga na ni Santo sa Mindanao kay Na. mga watsa o mga watsa. Ila raman guning Kami siguro ba kay Bangkok king Santola oh. oh ni oh. Oh, duy dako ba? Di ah. Masara. Bangkok No. Uy, dara hinog ayo ba che? Kani oh, di ah. Asa man? Di man guna hinog ba? Hala kadaghan sa bunga ba chi? Ay, santol. Uy, grabe, daghan. Bangkok. Uy, pwede manguha ani ba chi? Oh, Makasaban tas tag-iya ani. walay tag-idza. Kitay tag-idza ani. Kita'y tag-iya. Hala bag-o tag tag-iya. Aga, dara ba che dako? Asa man? Pati pagsaw ginato ang cellphone ng kinaan oh, patay. Hala, dako ba chi no? Dako. Ano gatong cellphone? Na dako kayo oh. Ayo. Na oh. Asa man ba che? Adara. Adara man niya. Tamus-tamusan. Aga ma. Slide ka. Naman dai na may sa baka. Dako akuan uy. Abot na gud atong taas kaayo oh. Sila buyag. Uy tabi-tabi. Basin og naay gakuan. Mga baka oh. Sus Ginoo kung lapuka man intawon oh. Gawan magud ganiha. Adaghan naman ning kahoy ani ba che? Na oh. Minsan mahugani man nino. Ko na kay kahoy no. Bitaw. Kasi may tagiyan eh. Mga kuan, ilang barik? Sagaryo. Parente ninyo. Sus, Ginoong lapuka. Ay tiya ba po ning agianana ni? Nga ni Diyos sa bukid.
Unsa lang bago di ay. Ay di ara-ari di gay. Nguha mi intawag pako. Lukdo man tao na. Di pa na pako. Sus. Uy. Sa gud por magpako. Dara ba di? Dira Ah, Kari ba di? ngani di pako. Murag lukdo man siya. O, sa in English ba ni fern? Unsa? Fern. Og in English, og sa in English fern. Sa Fern. Tagalog pako og sa Bisaya lukno-lukno. Sa Bisaya lukdo. Amo da ini siya. Galing lukdo ba yung atong nakuhaan? Pearl? Fern. Fern ba? Saka raman dili mangguro. Ay ambot ninyo. Kamura po'y gagama-gama anang in English. Wa pa man ko kakitag ako. Hala, panguha mo inday. Nanulong mi yan. Aring suba kay ngita bigpako in tawon. Luya, ni COVID. Kaluoy sa Uy, ing anak de nang porma. Oh, ano. Sus, Ginoo ko. Di ba pwedeng lukdo na lang kuhaon? Ay, di po makaon ng lukdo. Asa pa man? Adto. Ay, nay lima-lima ba di oh? Lima-lima. Di ba kanang lami nang kuano kanang lungagon? Oh. Pastilan lami kanang lima-lima. Oh. Lima-lima sa amua. May manguha diri ba di? Baji unsa man ang tapot anak baji oh. Kana ba oh? Lapinig. Lapinig. Ha? Lapinig. Hapis tilan dako aman taw na. Huy Ginoo ko Maria. Huy ugok don ta ana Ginoo ko Maria Jose. Napatay na jud. Sa buhok kay gagmera kay no. Imbis nga cute patag nawong na, manambok na. Kalit lang ta. Magbitay ginang ilong. Uy, ingani din siya. Mano wa man ko kakita ba di ikaw raman. Sus. Pagaano lang niya ako. Agay Ginoo ko. Sa kay mangita ko ari kay pastila ning Basig dahog lima-lima na imong magkuha. ko man jud ko nakita. Ay kaning ngani ba dino? Ngani ba? Oh, kana. Oh, kani di ay. Oh, nakakuha ra jud ko. Oh, jud mo. Ha? Mo ni pako. Yung pagkaon sa probinsya sa mga pobre. Kaluoy sa kabos. Kani siya budang sardinas. Katong ahong natilawan kay kuan raman to. Kuna bitang tunuan ra. Tunuan, basa. Gataan mga bay ba. Lami. Ang kani oh. Mao man ni. Mao ni mga bay. O di ba kamauna ko manguha. Sus wa man din ni sa amuan ni. Bitaw wa may sapa sa buhol. Ang taon din hira sa Sambuanga. Na oh sus. Haslira manguha ni ng kauban oy. Aga ko apila upat pang buok na ko iya daghan. Jesus ko Ginoo ko. Di pwede. Di pwedeng mangutan. Taghanap pong baki ana eh. Tabi-tabi. Kani pwede pa nino? Oh, kana. Dapit sa tumoy ko. Apo nga ba? Sus. Kamaon na jud ko manguha di eh.
Mao din ni pako. O, diba? Ano ay kung kuha nga pako. Gulan na maka. Ang problema ani ang isagol na pod. Tambok. Tambok kay maka-high blood. Ano man sa laron ba si? Saan na paglutog salad ani? Kawan dali mo. Ay lapuan ra. Oh. Kawan. Mao ba? Kanang dili iguro kay makuan dili imula taon. Naigor ang lawos. Ipastilan. Daghan daig klase gluto ani. Asa santol ba dyan? Doble among kuha. Santol og pako. Hindi akong murag ikot. Murag kita'y kagilan. Malabyan ra. Manguha. Wala ka lang ko na. Bitaw no, kung ting protest jud aning probinsya no, kay bisag nangalata na lang kay gamoy manguha. Nya barato pa jud og baligya. Ang gamay kayo. Dagan pa ako. Ay, ay, ay. Ay. Kaway-kaway sa mga naida nga kuan. Pako. Ang dala. Ay lansunis ani pero wa man niya moy bunga. Asa man ni mo diretso ning tubiga ba je? Sa suba. Atong naa lagi atong nay karsada kanang naay. Mao ba? Pwede mo tunob ang tubig? Headphone. Ala ba sin? Ay kabayo lawom. Bi. Bi. Lawom man di ay. Di na ko. Ari ko agi. Kay Ginoo ko. Hoy. Ay. Lawom man da ito. Hapit ko malubong da. Kusog ba tubig ato? Wala ito namatay. O sago ito? Yes. Tanaw ko. Nalata. Ay, Taon nakag dahin taon nag pantat pining tawag sa mua. Isubak sa pako. Dapat man kami kalabasa ba di? Yan man sa akin kalabasa. Bo na pa batoy kalabasa murag wala naman. Upo. Upo. Nay, upo daghan. Maura to ba jeng istorya ha? Papadto. Ana pa di adto? Uy, ma-slide pa ya kana. Ay, kabayo. Sus, kalapok na lamang. Hala, kabayo. Lubi, og nahagbungan, pataan to. Pag sabukin, mabuhi, jud ka ba, no? Bisan og kuan, basta na alam kay tanom, bugas. Mangita na lang kag gulay yun. Aw. Libre na. Sus, Ginoo. Manginabuhi ta ani bay kay intawon. Wala tay ayuda ani. Pastilan. Kinsa man tumbay ato dapita ba dya? Ato. Nang kato kada mo kay kadandan nang dudo. Ah, Ara ko din. daghang kabo ani baka. Bitaw Giputlan lagi og sungay ng uban. Kuy biyog bula. Saman. Saman magbahin na tan. Magbahin na taan eh. Magbahin og luto na. First time pa dyan na ako manguha og pako. Sa una, kaon raman ko. Wako kay bog. Sa porma og pako, ingani di ay.
Panghambog sa buhol nga kakaon na jud ko pa ko pastilan. Kani pa. Lani din ang forma og pako. Amo dala santol og pako. Wa mi nakaagig lansunis nga nay bunga di. Kaya nagustan na to. May bunga ba dyan? Mangustan? Ay kanang hinog na. Di ko man ito hinog. October. October day tiguan ani. Nakikmit nini. Na siguro ka kadit ani. Nenay! Ikaw mo tikmit. Panghatag diha. Bisa? Wala daw siya ka textmate. Tikmit ang duha ba? Wala pa ko tikmit. Bali ninig. Bisa uyaw ganay? Agay. Malik. Nako lagi kay cellphone eh. Bago kita kahit cellphone unin. Natag? Suroy natag data? Oo. Ha? Ay mo igsoon? Agay. Masugagan ba gani mong bakaw? Babaw. Sa busy. Hello. Balik ka, Neng. Hello. Masuwagan ka mong baka secret tanaw ng cellphone. Numalhan. Naikadit siguro ako. Neng, namalhan? Nakay ka din? Wow, bantay. Subong ka na ko yutiting. Ay buong nun. Hinog na bago na. Murag hilaw pa man. Basta lang nangawat mong tanik. Kisa may tagi. Ako ginoo ko. O pa dyan ay tanaman ba dyan? Oh, napula oh. Money maker. Money maker? Hala, pagkuha na ba dyan? Kanjag, mudaghan tag money ani. Ay di sura. No. No. Anong liso ba dyan? Bay mo ni mga manggustan. Wa pa man lagi kuan ba ji? Pa may hinog. Wa pa hinog. Kagmay pa man kaayo. Na oh. Pastilan. Kini nangka nga way klaro. Puro gipang kuan. Puro daot na abyabas. Oh, dagkuha kaayo. Sa mo wa man nimo kuha. Uy. Uy, sa ara magapuyo ano ba siya? Diyan mo na anak di ay. Ay, caretaker. Alam mo, hindi lilibit ani sa una. Dili mo bitaw nang himo sa biskon. Ano bibo kani sa una silang hindi lilibit ni puyo. Tawo no. Kain ni ba dyan? Diyan mo na tayo gapuyuan eh. Yes. Sibuyas bagunan. Pag unsa mahilo ra taog. Bulak mo burong ba dyan? Nangka. Marang. Ya. Bagi-bagi. Ya. Mukhaan ka. Unang ka doon, lingin kayo. Bitaw. Sus, padong na dyan mo uli. Kaya nakadaan nami og mga prutas. Pako, santol, bayabas ug buongon. Di mo ni cha-cha? Cha-cha-cha. O ni ang dragon fruits. Napay gatiman ani ba je? Titing katong nahiragbuan bitaw sa iya. Wa man mo kuan. Way bunga. Oh, Itugsok ka na ma. tugsok ra. Anti-cancer magud ning kuan. Dragon fruits. So that's it for today guys. Thank you for watching.